Good morning, guys! Good morning all! So, on this vlog, ipakita lang namo ninyo ang among weekend morning routine ni Beth. So, usually, mumatagid me 7 or 8 na sa buntag. And I don't know why karon sayo kayo ni mata si Beth na gipukaw ng puko niya. So karon mga 6 pa ka tinod. Tanawa ko nang lupa pa kayo. So every morning inigmata na mo mangilang sa jud ni sa mong mga oily face. So kung mamutana mo kung unsa mong sabon nga gigamit, dili laundry soap bari ka. Lalahi mi og kanang kuan. Lalahi mi og sabon ni Beth. Siya unsa mo gamiton nila? Alagang belo mo. Belo yang gamiton nga soap. While ako sensitive man akong skin kaysa kang Beth. Nangita sa kog sensitive nga soap. So nagamit og Dove sensitive kay dry jud ang akong face every morning na oily kay siya. So magamit og Dove sensitive and kanang aloe vera. So before me mga ni Beth magtambay sa jud mi dere. So tan-aw na mo ang kanindot sa Cebu City and the sunrise. Kita nyo init na siya. Kaya para naasa mi saya nga vitamin, saan nga vitamin? Vitamin E. Vitamin E, vitamin D. Basta nananando pa. So magpainit sa mi daan kay panagsara kay mi mainitan labi na sayo among duty in weekdays. So, mainitan mi hapon na. Karon gutom naman. So, magluto sa mi. Charot ni. Magluto sa si Beth. Nahutdan sa mi bugas gahapon. So, naka-decide mi nga mugawas para magpalit og kanang bugas na nagpalit mi pila na pud ka kilo. Wala na mi maluto. So, magluto sa rice. Actually, ako tigluto rice ha. Pero karon ni volunteer na si Beth, hindi siya magluto. Well, nalungag pa ko og rice. So, mag-prito tag isda. Marinated bangus. Mo ni ama sudan karong buntag. So, tara! So, while galuto pa si Beth, mag-slice ako og apple. Habulan kayo mong kutsilyo. Apple para sa buntis. Kay an apple a day. Sana? An apple a day keeps the doctor away. So, amo ginang gikuan nung at least na ami fruits. Ay, sorry. Mga kanta ninyo. So, luto na ako ang bangus. And naami sabaw sa tinula nga kiluto ni Beth kahapon sa amo na lang init na rin asay sabaw. Sabaw na lang. So as you can see, puno kayo among dining table kay tungod sa among mga computer no kay wala mi laing kabutangan, wala sa mi laing lamisa pa nga napalit since na diri. Kay actually pag move na mo diri jud sa condo,
after mga 2 weeks, no? 2 weeks after ana kay nagsugod na dayon to ang lockdown. So mo to wala na may kapalit og mga gamit dere. And may ganit kay naa ang dining table. Salamat kay Tina. Sakto kayo pag palitan ni a week after ana gi-move na ang mga computer. So yan nga sa may magkaon. Nasa na side. Sa side na sa amin kay puno kayo. So guys, after na mo kaon ni Beth, so alam sa akin sa manghugas. Siya may magluto, ako manghugas. So mura na gyapon ni ko ano, manglaba ka ba? Mura ka kuso-kuso. So kunin mo para mawa ang mga buling, tsaka buling. So mura jud ni akong trabaho. Kung every weekend gani akong trabaho, manghugas plato o maglaba. Except na lang sa Saturday because kanang rest day man mo ang Saturday. So, marang naman hugas ako. So, maura to among morning routine guys kung weekend. And if Saturday gani, so ikahuman na mo og kanang kaon, human og panghugas, kay mag-prepare na dayon mi sa among self para maminaw og sermon sa pastor through live lang, live sa TV or live sa social media. Kay since dili pa man mi pwede mato sa simbahan, no, magdungan mi duhang mato sa simbahan, kay i-check pa man ang mga quarantine pass, and hopefully kumawa na ni makabalik na nagsimba. Yeah. So guys, thank you for Watching. our morning routine video. So next time na po, hope nga mag-subscribe mo sa among YouTube channel, and don't forget to hit the notification bell para updated mo sa among mga bagong video uploads. So see you again guys. Thank you for watching, guys. Thank you. Bye-bye.